Sama ni Job sa dihang giuyog pag-ayo sa Dios ang ilang kinabuhi. Ang tanan nga kabtangan nila nga mga kahayupan nga matay, gipangkawat, ang ilang mga anak, horot kamatay mga kaigsunan. Tungod sa hilabihan nga mga dagkong mga pagtayog sa ilang kinabuhi. Ang nahitabo, si Job, gigisi niya iya sa nina, tungod sa grabing kaguol mga kaigsunan, og mihapa sa Dios, og misimba. Hangtod nga gitubkan siya hubag-hubag, gikan sila pala ngadto sa ulo mga kaigsunan. Iignan siya siyang asawa, Job, padayon ka pa ba gihapon sa imuhang kaligdong? Tungluha ang Dios og magpakamatay ka. Ang iyang asawa nakasulti ni adto tungod pud sa grabing pag-uyog, no? Iyahag yung nabati, apektado kaayo ang asawa ni Job sa grabing pagtayog sa ilahang kinabuhi mga kaigsunan. Nakasulti siya ni adto. Hangtod mga kaigsunan si Job ingon, ikaw nagsulti sama sa buang. Mudawat lang ba dayta sa mga maayong butang? O sa dili maayong mga butang di ta mudawat? Dalaygo ng Dios. So in everything, give thanks. Na-apply ni Job mga kaigsunan ang 1 Thessalonians chapter 5 verse number 18. Nganuman, for this is the will of God. Dunay katuyuan, kabuboton kini sa Dios. Kaya doon na siya gustong ipaabot. Doon na siya gustong ihatod nga mensahe diha sa imong kinabuhi, pinaagi ni ining mga sitwasyon na mga kaigsunan, mga kaigalaan.